Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka nimo. Maigsoon o Banin Santos nga misa, gihalad nato ang tanan natong pahanungdan. Ug aron mahimo kitang takos sa paghalad ato karon hinulsulan ang atong masala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagawom sa tanan o kanyo maigsuon kay nakalapas akong dako yamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinalang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na mo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kanyo maigsuon ang kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong masala. Daron ta kita niya ngadto sa ginabuhing dayon. Amen. Amen. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Magampo kita, O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diyan sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantahi kami diyan sa kasanag sa imong kamatuoran. Kinahanglan gipangayo pinaagi sa among Ginoo Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Kinutlogikan sa basahon sa Henesis. Unya mibiya ang mga tao ug miadto sa usa ka dapit diin makita nila sa ubos ang Sodoma. Mikuyog si Abraham kanila aron pagpagikan. Og nagkanayon ang Ginoo. Dili ko ikatago gikan kang Abraham ang akong buhaton. Ang iyang mga kaliwat mahimong dako o gamhanang nasod. Ug ang tanang nga nasod sa kalibutan, maghangyo kanako, nga panalanginan ko sila, ingon sa akong pagpanalangin kaniya. Gipili ko siya aron suguon niya ang iyang mga anak, ug ang iyang umaabot nga panimalay sa pagtuman sa akong mga sugo, pinaagi sa pagbuhat sa husto ug matarong. Og buhaton ko kaniya ang tanan kong gisaan. Unya miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora. Og ang ilang sala dako kaayo. Bosa mulugsong ako aron susihon ko kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo og mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo og gipangutana. Laglagon mo ba gayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an katao nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an katao? Sa walay duha-duha dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban
sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat, kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglan magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kung makakaplag ako kalimaan katao nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok siyudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako og walay katungod pagsulti bisan unsa. Apat tingalig aduna lamay kapatan og 5 ka tawo nga walay sala didto inay kaliman. Laglagon mo ba ang tibuok siyudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang siyudad kung makakaplag ako kapatan og 5 ka tawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingali kapatan ra ka tawo ang way sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo nga mopadayon ako pagsulti. Pananglit, 3 lamang katawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung makakaplag ako 3 katawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako Ginoo nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit, makakaplag ka lamag kauhaan katawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang siyudad kung makakaplag ako kauhaan katawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit, aduna lamay napulo nga imong makaplagan, unsay mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglagon kung adunay napulo. Human siya makigsulti kang Abraham, mibiya ang Ginoo o mipauli si Abraham. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo o maluloy-on. Ang Ginoo maayo, Daigang Ginoo kalagko, ibukong kaugalingon daigang iyang balan ng ngalan. Daigang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong mga sakit. Giluwas niya ang imong
kinabuhi sa kalaglagan. Ipurong-purungan ikaw niyang sa kaayo o kaluoy. Maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugay nga masuko puno sa kaayo. Dili siya kanunay nga mga sabang. Nimusuko siyang sa kahangturan. Dili sumala sa mga salang, nagbuhat siya kanato. Ninibalo siya kanato, sumala sa mga kasalanan. Kaingon ngang mga langit at ang labaw sa yutan. Kaingon labaw ang iyang kaloy, alang kanilang nga madlukon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Malindog palihog. Hintay kong ang Diyos sa kahitasan, daigin siya sa hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nakausap ka nimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon Ngayon ikaw, ikaw, o o Ginoo. Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya, mingon siya sa matinunan, "Mandabok kita sa lanaw." Unya, may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya ug miingon, "Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto." Sa Jesus mitubag kaniya, "Ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may masalag. Apan ang anak sa tao walay dapit nga kapulayan." Ug may laing tinun-an nga miingon, Sir, mupauli na ako aron paglubong sa akong amahan." Sa Jesus mitubag, "Sunod ka nako ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maigsoon may gabi na tong tanan. Ang Salmo responsoryo nagpahinomdom nato nga ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pero di ta mo kumpiyansa maigsoon kay bisan siya maayo ug maluluyon, maningil siya sa gihatag kanato. Mga usa sa sano is a sin of presumption. Nga maingon ang tao, adin lang ko maginuutan, total ang Ginoo maluoy man na. Dili yun, no? Di kita. Kay mo ni ang sa unang pagbasa, ang basahon gikan sa Genesis
Genesis chapter 16, verses 19, ba ni? Kalit ha? 18, chapter 18, verses 16 to 33. Kining whole chapter sa Genesis 18, magson, nahisgot ni mahitungod sa Sodom o Gomorrah. Mao ni, di lang ni legendary, kundi biblical gyud na tinuod nga dunay Sodom o Gomorrah. Si Abraham, niduaw kaniya, human niya giatiman ang duha ka bisita. Kini sila nagrepresent sa Ginoo, no, ang duha ka lalaki nga iyang gihato niya, nihangyo siya kay gisultihan si Abraham nga ang Sodoma o Gomorrah laglagon, kastiguhon tungod kay ang ilang masala miabot na dito sa langit. Umoto ni hangyo si Abraham. Ingon sa pananglitan kung dunay 50 ka buotang tao mahadlokon sa Dios. Iapil ba nimo kastigo sa mga makasasala? Niingon ang Ginoo, dili. Mihangyo si Abraham, panalitag 45, 40, 35, 30, 20. Niingon ang Ginoo, dili nako kastigohon. Yan nihangyo pag-isa, panalitag dunay 15 o katapusan o dunay napulo. Niingon ang Ginoo, kung naay napulo ka buutang mga tao, di na ako laglagon ang duha ka syudad. Pero may son, kinsar may buutan dito. Wala kabut og napulo, wala kabut 5. 4 ra ka tawo may suon. Si Lot, ang pagumangkon ni Abraham, ang iyang asawa, ug ang duha ka anak nga dalaga. Ug gani, ang Ginoo maluluyon kay sila gipakagyo. Dagan mo atong bungtura. Yan ni hangyo si Lot, layuar sa anak Ginoo. Pidi ra ka ng duol-duol nga bungton nga among matuan. Sige, pero ayaw mo og lingi. Yun sa may gibuhat sa asawa ni Lot, dilingi siya. O moto nahimong asin. Well, ang pagpakdagan nila, pagpaiskapo, nagpakita nga ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dili sila iapil sa kastigo. Mga Mason, ngano man gikastigo ang Sodom o Gomorrah? Matod ba ang ang ilang masausan ini kining kaarugante, no, ang kahambugiro. Adunahan sila ang mga tao pero ang ilang mga kabus ilang gipasagdan, gihipon nilang mga ulipon. Unya makigtigi na ang balaod sa Ginoo ilang gipadaplin. Umaw ni nga diha usab may suon makita nato no kining ang term nga sodomy. Ang sodomy muna ang mga term nga babae motipon og laing babae, lalaki motipon og laing lalaki. So mo ni ang usa sa isyu may suon. Mga karon sa atong panahon na gihapon no na nagilaid ang dahang king mga kabus na ang magubat, ang hinungdan sa gubat, ang kahakog sa tao, ang kaarugante sa tao, nga mura siya Ginoo, makigtupong sa Ginoo, mag-ingon siya ana kagamhanan. Apan ang tao wala gyud, no, wala gyud nahot atubangan sa Ginoo kung siya pakgangon. Mga ang kalibutan lahi og pagtulunan nagtudlo nato nga aron ka malipay kinahanglan madato kag maayo aron duna kay power nya man-known ka o uban pa. Pero ang gitudlo sa Ginoo lahi. Ningon siya kung gusto kang mahimo akong tinun-an o gusto kang makaambit sa kinabuhing dayon, pas-ana imong cross ug sunod ka nako. So kinsa may tuhuan, ang pagtulunan sa kalibutan o ang pagtulunan ni Kristo? May suon atong paminawon ug atong sundon bisag dili sayon ang atong Ginoong Hesus. Kay wala na labaw nga magtutudlo din sa kalibutan, si Kristo ra gyud atong Ginoo. Mga sawayon sa bugal-bugalan isalikway, pero ang mibugal-bugal mi salikway nangawa nangamatay. Pero ang pagtulunan o si Kristo mismo o ang simbahan yang gitukod nagpabilin nga buhi.
Mga ang kamubuton sa Ginoo nga dili kita malaglag. Kaya ang Ginoo mapasayloon, pero kinahanglan kumakasa kita, kinahanglan mobalik kita niya. Kaya kung dili kita mobalik kaniya may suon, bisag unsa ka maayong Ginoo, dili kita makatagamtang siyang kaluoy, kung dili kita bangayo o pasaylo. Maning santos nga misa, mangamuyo kita, maningkamot kita, nga unta, atong tagamtamon ang kaluoy sa Ginoo, uban sa pagbag-o sa tong kinabuhi. Maningkamot kita, pagtuman sa masuot, sa iyang masugo, mga sugo na magdala ka nato sa kinabuhing dayon. Amen. Dad-o nato ang atong mapanginahanglan at tubangan sa Dios atong Amahan, kansang anak na nag-una kanato ug nagtawag kanato sa pagsunod kaniya. Masaligon kitang mag-ampo sa pag-ingon, Amahan, liguna kami sa imong grasya. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga ang mga namunuan sa simbahan ug ang tanang nga kabahin sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, mula hutay diha sa ilang panaad sa pagsunod kang Kristo. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga matag adlaw mabag-o ang atong Kristohanong katilingban, pinaagi sa atong pagtuo sa pulong sa Dios, nga nagtawag kanato ngadto sa mas maayong pagkinabuhi. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga sila nga nawad-ag paglaom tungod sa atong mga kasaypanan, makaamgo nga si Kristo ang atong Pangulo, kanunay nagauban kanato o nagtabang kanato sa pagdala sa atong mga palasunon. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga sila nga naluya tungod sa mga balatian, makasalig sa paghupay sa Dios, pinaagi sa maamomahong pagsuporta sa ilang mga kabanay. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na adto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga ang mga nangamatay nga misunod kang Hesus, makasulod sa balaang presensya sa Dios, hangtod sa hangtod didto sa langit. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Dios, among Amahan, sa among tinguha sa pagsunod diha sa mga lakang sa imong anak, hiusa kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang inyo og akong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagam sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot o alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang ta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagam sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma,
Gisangyaw na mo iyang pagabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot na mo iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa maanghel o masanto sa langit, nagasangyaw kami sa himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagalakan. Puno ang langit ulihan sa imong himayan. Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay kulang nag-aanghi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gadikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ima espiritu ang pagsantos magasa ang mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kaniyo pausab. Mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron na masala mapasaylo. Buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ani. Aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mansimbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahimpit kami dahil sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostolas o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, labi na ni San Vitalis nga among patron. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon binaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong malaging harian, ang gahumog ang himaya hangtod sa kahanturan. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang ang masala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karo ito ipakita ang timaan sa atong pananigsunay, panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang ordero sa Dios nga nagawagtang sa mansala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apal ipamulo mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, o Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpamit unta kanamo sa imong kinabuhi, ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kinaong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagam sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Dios.